manaog ya, ha? Ha? Di mo manaog ya, ha? Ha? Daghang gani kuyab si Ron ni wa. Daghang kay kuyab no. Wala oy. Ay gapo ron, murag di kong kunti laok ba nga, murag di ko ang bitaw no kanang maglain ba. Gani ako pud gani. Kuha gani. Ang bitaw kati mo murag muhutog santol. Magduora jud. Ay duora santol. Asa? Murag di ta kakawat pa oy. Isa nga may tag-iya nagbantay. Tag-iya oh. Ay si brother man tag-iya. Alerto. Isa. Muwa. Ito sa ato na. Kawaton na santol niya bang nagplano guro nagbaligya niya. Tanga-tanga sa ano, santol. Kawaton to na yung santol. Balakon sa nato para makabuylo tag kaon. Ay sige. Para makabuylo tag kuha siyang santol ba. Lihi na Ay prigi pinit pa niya. Adi sa kaya pa na kadaghan na. Kadaghan na. Isa kaya pa na. Dalian na jud bukaon oy. Gutom na ka? Nangyara. Amor nila ko na guro pre. Nagbunga sa kong santol, oy. Papakyaw ko ni. Pero mura, magsigihan na ni kuha diri. Kinsa kay tigwa diri. Tira bang tamisa ng santolan. Hilawan. Hilaw pa siya, pero tamis na ba? Pakyaw ko ni kagawad gaga. Is naman good ba, oh? Ni ayud eh. Tuon ako sa kagawad gaga nga pwede na ni maharbis. Tuon ako. Lah, dilakaw na siya ang tagiya. Agoy pre. Taon pa oh. Tara. Tangor ta. Lamig kini ka og santol ba tara. Natubod ng laway na pre. Dili na. Wala takiya pre. Ayo. Hindi ka saka. Isa ka. Kami kimo sa kami. Ha? Kami para makapili may ginog bo. Masa ka bustas? Oh. Usis magsaka na kay pagdalikid. Malabay min sa ubos. Tulugi min ka. Mutaka ko. Ay di ako kasaka. Siya. Ito. Bantay-bantay pre, basig mahatak ka pre ba? Ni kini santula pre. Pre, pagbantay ha, basig na lang pinig pre. Ay, way problema ko na pre. Kami kinron pre. Kaya pong-pong. Pre. Kami di na dapat ako kay tamis ka diha. Diri alam min do ubos kay pagbantay min sa giya diri. Huy, alis to kada bang pagbantay sa giya diha. Paghinay mo diha. Pre, pahay para pre. Pre, testing sa kong kaon pre. Pahay ko. Pre. Oh, dira pa gyud. Wana pre. Kalamit jud pre. Lamit jud kay kausan dol ba? Kami aja pre tamis kay no? Tamis kay no? Ura ka sukar. Kalami. Namiya oy. Humuta eh. Pro no? Pro. Kao mo dia pre kay dagan niya mo pre. Oh, bantay mo pre. Ite. No. Hello, mali mo sa mukha. Ambil kina pre. Gagmaya pud ani oy. Ay nagpamili god. Tarong-tarong mo. Ni pre. Ara pre ba o? Bobo ra kayo, tamis kayo ni diri ba? Kuhaan nyo diri, padali mo. Tamis kayo ba o? Bobo pa jud kayo, makabot ra. Sige, katkatan nyo, lataya ba, lataya. Imong mukha balo. Sige, kami bala mo talo inyo diri, magbong mo. Sige. Lataya ba? Tamis kayo. Siya din mo saka dire oh. Dire ko pikas. May PC dire pre oh. Ihagbong nyo tanan kay diri ta mga ninyo. Kami ni tapok diri, padali. Oh, sige pre. Kami ni tapok diri. Oh, nara pre oh. Ikaw ko pre ah. Kani mo na niya. Ana po minukwa ah. Kaya pungpong ba, kaya pungpong. Oh, naraw. Bantay mo ah, basta pigo mo. Alam niya pre. Pre, uyoga ko na da pre. Sige pre. Uyoga para dagan mga hagbong, para mahurot mga hagbong. Pre ah. Basta pre.
Nag-ulan. Bulag santol. Dali. Pwede na pa. Yay ka, sila na po yung hilabot. Sila na itigkuhaan niya akong santol. Bantay! Hoy! Kamu na sige pa santol ako ha! Hala! Nas brother! Hoy, anong manakan mo? Balik mo diri. Kamu diha, di mo manaog diha. Kamu dai sige sakad diri sa mga santol diri. Now. Now. Kamu ba? Kamu dai sige sakad sa santol diri ha? Di mo manaog diha, ha? Ha? Di mo manaog. Ha? Ha? Di mo manaog, ha? Dali niya, bro. Now. Brother, awan. Di mo manaog. Ha? What's up mga kaatang? No? So, nagkaon-kaon tayo mirog santol. Tamis kayo. Ano pa ang krud to? So mag-shoutout me. Mabilin sa pagkuhan sa mag-shoutout me. Ikaw, shoutout dong, basa? Ikaw lang? Basa. Ako sa'y basa. Kulihan nita. Pwede. Primero, shoutout kay Kuya RJ sa Bandal Channel. So subscribe niyo sa Kuya RJ sa Bandal Channel. Sa nang inahalan ni siya watch hour niya ba? Itong tabangan. Importante ito guys. Then kay Jason Sigay, Jewel Saturday, Herositalde, Jean Scarlett Casencio, Luigi Emilio, Jinli Polinar, Spike Reyes, Mark Silveron, then kay Sir Arce Junior Balio, maestro sa Espamas Digos Campos, pinakakuya po ng maestro. So estudyante pa lang niya sa una karon, pero maestro na digid siya, basta shout out sir. Then kay Mark Silveron, ug sa iyahang uyab nga si Ergin Ibanez, si Nathaniel Gabri Basilio, then kay Ernel Ludi Rooney Vlog, then kay Yen Morales Channel, Christopher Mahinay, Julius Lobis Paler, and Mikay Sipatak. Then shout out po dahil kay Judy Ann David. So subscribe niyo si Ate Mayang, Judy Ann David, subscribe niyo. Then kay so itong isa kay Cherry si Kuya, subscribe niyo si Cherry si Kuya, mga amiga na to. Then shout out kay Tita Mumay, subscribe niyo, monetize na. Then kay May Aki, shout out niyo si Ate May. Subscribe ninyo. Then kay Ridian Hawaiian, San Isidro Biner, shout out. Then kay Junel Silagan, Ibarke Juan, Dexter Balde Vlog, Hilbert Bicoy, Jasper Daguman, then Pelmore Junior Vlog, then Bulitoy TV, then so kana lang, shout out. Sa mga wala na shout out ay mo pang load ha. And I hope na bibili lang yapon mo. Di mo lang mo makitaan kung tanan kay daghang kayo. So mora na ako ma-shoutout pa sa karon. So subscribe. Ay mong kalimot sa pag-subscribe. Then kawa, baski say pa shoutout niyo. Shoutout lang ko sa mga nga si Honey Jane Pabzanon. Love you. Og shoutout ko kay Kwan Charmaine Ayok og kang si Rabi Mapalang nga natrabaho sa Chicken Joy, kay Ramjon Chicken Joy, lami kay Chicken Joy sila. Shoutout po ko ni Poy Poy nasa Ipol. Ipol Valencia, Bukidnon. Ha? Bukidnon ba na? Ungot lang. So kana lang guys no. So dunganan na to sa pagkaon ng santol para sa aslom nga baho ani akong mga kauban. Bahala dyan, Jong. Ako ni bala. Ayaw.